maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa mga labaong pari ug sa mga punuan sa lungsod. Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini o gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas o nagtukod siya bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Santing pamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saok aron pagkuha sa iyahang bahin. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Sa ikaduhang higayon, good morning kanaton tanan. Palihog lingay inyong mga tapat. Ingna, good evening. So, we are here. We are now on the 27th year, 27th Sunday in ordinary time, and the moral lesson that we are going to focus today, no, kining kabahin sa saop o agalon. Kasabot na mo kung sa saop, no? Kanang saop nagtikad na sa dili iyang yuta. Unya, ug mangani na ang tagiya sa yuta iyang bahinan. In other words, iyahang gitamnan ang iyahang dili iyahang yuta. Pero kung mamunga na, musani na siya, iyang bahinan ang tagiya sa yuta. Usually, tertia, no? Tertia. O sa may pasabot og tertia, bahinon sa tulo ka bahin. Ang duha ka bahin adto sa saop. Ang usa ka bahin adto sa tagiya. So ingon ni ana, saop og tagiya. Sa atong ebanghelyo karon gitudlo ni Kristo, nakita di ay sama og mga saop. Nya siya ang agalon. So in other words, dunay mga gipasaupan ang Ginoo kanato nga sa matag karon og unya iyatang pangayuan o bahin. Unya ang pinaka precious or pinaka sana gitawag nato og pinakamahal nga butang nga gipasaupan kanato sa Ginoo mao ang atong kinabuhi. Mao gina, wala na ilaing mas mahal pa ana. Our lives una gipasaupan kanato sa Ginoo. And just the same, mangayo gyud siya og bahin sa atong kinabuhi, no? So siguro siya gihapon naingon ni ana. So nya usa man ang mga pamaagi nga atong mabahinan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Atong tan-awon nga ang atong kinabuhi do natay tulo ka mga parte nga niya nato sa atong kinabuhi. Unsa man, unang-una do natay oras. No? In our lives do na gitay oras. And maybe do na gitay talento sa atong kinabuhi. No natay talent gamay. And number 3, do natay treasure ginagmay. And all of this, no mo ni ang pangayuag bahin sa Ginoo kanato. Now, for example, kining kabahin sa atong oras. Bahinan gyud nato ang Ginoo ani. Sa unsang paagi? Pinaagi sa atong pagsimba matag Domingo. No? Sa usa ka semana, dunay 7 ka adlaw. Mangayo ang Ginoo natong usa ka adlaw. No, simba ta matag Domingo. Munay bahin sa Ginoo nato. Munay atong ibahin sa Ginoo. Pagbuhat og maayo. Ana no? Dito sa Manila, doon ako'y mga kaila dito, mga dato nga ang ilang buhaton madomingo gani mangadto sila sa mga depressed areas ba kana mga squatters areas ba. Unya ilang ipaambit ang ilang treasure. Pasabot ni ana. Maghimo sila og feeding program nga ilahang kanang gitawag og pakanon ang mga
tao dito, no? Daghan kaayo mga probinsyano nga wala kaayo mga income sa Manila, nangahimong squatter, no? Walay klarong Pinoy-anan, walay klarong kaon, walay klarong trabaho. So munay mga grupo dito, mga Katoliko nga unay ilahang apostolate once a month, Domingo. Dunay Domingo nga bugahin sila ni ana pakaon. That is one example nga ni-share sila sa ilahang time, ni-share sila sa ilahang treasure. And then, of course, ila pong gi-share ang ilang talent. Nga naman, kay while kanang ilang ipakaon ang mga tao, no doon na po sila sulusiminar gamahay. No, kamahin ba sa Pangginoo, pinaagi hygiene, no, para sa panglawas, ingon ni ana, ilang ipang tudlo nila, dili lang kabahin sa Pangginoo tanan. Nudlo sila unsaon sa pag atiman sa lawas, unsay maayo, inana. And that is one way nga ilang gipaambit ang ilahang kinabuhi. Number 1, time, talent, and treasure. And there are many others pagyud nga pwede natong i-apply sa atong kinabuhi. Second thing nga pangayuan po tagbahin sa Ginoo diha sa atong mga profession. Diha sa atong mga profession, no? For example, doktor ka, na ay dili makabayad kay muna sa ginhawa. Siguro inyo na lamang ilibre. Nga naman, bahin na lang nas Ginoo para nimo. Para niya. O panalitan mohimo mo og libre nga kanang gitawag natong medical mission, something like that. Libre na. Kauban po nimo mga doktor, no? Mga mag-mission tas dito sa bukid, tahabang ta dito. Dili ta mag-agad so unsa pa. Ato-ato ra ni, ana ba? Ingon ana. O panalitan, kuan ka kanang naa kay mga sample nga tambal, hatag-hatag ingon ana. That is one way nga imong gi-share, no, ang imong profession. Something like that, no? O baka usa ka maestra. One way of sharing your talents, your knowledge, mao ang kinasingkasing nga pagpangalagad. Nya maglikay gyud ka nga madala ka sa imong gitawag nato og kana bang imong kasuko ba kay nabalita man to nga naay bata nga nasampalungan sa maestra. Namatay man yun to, na-investigar ang tao ng maestra, no? Sa kuan pa na siya nadala ng kanyang damdamin. So dili ta magpadala sa atong mga damdamin, no? Kay natural naman yun na. Ingon di ana, no? No, kay doon na ra ba yung uban nga bisag imo ra ganing kusion, makuya pa na. Doon ay uban nga pakit-on ra ganing ni mugdagong. Kanang katong timpos COVID. Pakito na ganin ni mugdagong wala kuya pa na. Ano man? Tungod sa mga gitawag bitaw nato o mga weaknesses ba. Namo na nga kung mga lagad ta sharing our talents, sharing our time, we should always see to it nga ato pong gi-share ang kinaiya ni Kristo. Klaro ba? Okay, delikado kay mga tao ba yan, no? Dahil itong bata, nasampalungan, patay. Pero nagtuo ko nga may sakit na daan itong bata. Kaya doon na may uban nga, masakito na daan ba? Doon na gani uban nga, imorang singkahan, patay na. Sulay mo na? Na mga tao na matay, singkahan lang. May matay ang singkar gani. Sakiton magkasing-kasing. Daan ang masakitong kasing-kasing, gisingkahan, kiri, dayon kay anuhan. Masakito na magkasing-kasing daan. So, you know, when we share everything that we have, kinahanglan nga we should always see to it that we are sharing it in the name of God. Aron nga naagyod ang maayong kinaiya. So again, di ta malimot, mga saop rata, no, madato kag mapobre, mga saop rata. Kinahanglan nga ato gining i-share what we have to each other. Your time, your talent, or maybe your treasure. Please all stand.